Padayon ang pag-irog sa bagyong Salome sulod sa Philippine Area of Responsibility. Sa buletin sa Pag-asa alas 11 kagayang buntag, giisa ang signal number 1 sa Batanes, northern ug western portion sa Babuyan Islands ug northwestern portion sa Ilocos Norte. Sa higayon nga mohinay kini ug mamahimo ng low pressure area ang bagyo, posibleng libkaso na usab sa Pag-asa ang signal number 1. Katapusang nabantayan si Salome, mga 115 kilometers northwest sa Calayan, Cagayan. Padayon kining gairog pa southwest sa gikusgon nga 20 kilometers per hour. Matod sa Pag-asa, sa paglabay sa bagyong Salome sa Babuyan Islands kaginang buntag, sunod kining mutadla sa duol sa Ilocos Norte. Posible usab nga magkahinay ang bagyo sa mosunod nga mga oras. Apan, mamahimo pag mausab ang dagan ini. Busa tutok lang mga kapuso sa latest weather update. Tungod sa bagyong Salome, Intertropical Convergence Zone kung ITCZ ug easterlies, adunay mga pag-uwan sa pipila ka mga lugar sa nasod. Subay sa labing uwahing rainfall forecast sa Metro Weather, masinati ang katag-katag nga mga pag-uwan-uwan sa Samar ug Leyte provinces ug sa pipila ka mga lugar sa Sugbo ug Bohol. Kusog ang mga uwan sa pipila ka mga lugar, busa ang ayan lang alerto mga kapuso sa posibleng pagbaha o kahapagdahili sa yuta. Posible usab nga uwanon ang nahabiling mga lugar sa nasod.